Alright, ang atong oras mga ka-super, alas 8:57 takna sa gabi. Kini yung ka-super Benji Talisi. Gikat as barangay Ermita, di ay o sa kasulog atong girespondihan, but unfortunately napaungra mag natabangan o kani pagpaung sa tubaga o sa residente dito sa barangay Ermita. Di ata kalo sa barangay Pasil, di nga itong Dagmay Sugbo, under the leadership of barangay Captain, no? Ang barangay Pasil mga ka-super, di ay ilang kwan. Sila ang ikaduhang barangay nga ni kuan kaning ni avail ning disinfectant chamber, no? Onya karon ni gimontar karon pag inabot ni ato nila naagyan. So ato na ning gi-live o ato ning tanaw sa pamagyan ni. Ang tanan nga mga tawo nga mo sud ni sa maong kuan maong entrance diri sa barangay Pasil muagi diri onya dili pwede nga di ka makagidre, no? Ang kanimo ang disinfectant chamber, so pasabot ini aso mo gawas o gakaning kuan kuryente ni siya mga ka-super ang kanimo ang kuan ang kanimo ang disinfectant chamber ato sinabi ko si Kapitan Gyoyo Kap may gabi. Kap, ato na sabtay ng murag bangko lang sa inyong barangay karon kining disinfectant chamber. First time pa nila mo, sir. Gani, dugay-dugay na binila mong gi-order. Mga 3 months na siguro, karon pa na ako tungod sa gilayon sa niya. Amo nang gi-charge sa budget na mo sa financial assistance sa city government. Kailan Kap? 45,000 plus. O say, kung mahatag katabang ani sa itong residente o katong musud sa barangay Pasil or sa maghatagan ni labi na in times of pandemya. Oh, dako ka nagkatabang siya, labi na sa sunan. Labi na ma-expose ka dito sa kuan. For example, ngadto kag merkado, at least diri ma-disinfect ka before ka musud dito sa barangay. Dako gid gani gitabang gani og daghan nagplano uban mga barangay captain sa dami. I do believe burag kamo pa ikaduhang barangay nga ni avail ni mo ang disinfectant chamber. Siguro. Kap, usa di kuryente o say pamagi ni ang kuryente sa barangay. Sa barangay ang supply sa kuryente ano siya. Gani sensorize ni siya. Pwede mo i-tick sa imong kamot o sa imong naong. So pag busod ka diha, aso mo kwan. Oh, mga 5 ang 5 minutes. Seconds. O say pamagi ni 5 seconds. O say kuan ni Kap, ang musud diri nga mga residente o dili residente sa barangay Pasil. Mo agi gyud even do nga bisan pag nagsakay sila sakinan o ga nagmotor. Pwede ra gusto sila mas safety sila kay after nila diri malargo man sila silang balay nga dito silang pamilya at least niya na-infect sila before sila maabot silang balay. So, bali man siya no ang bag-andal gini usa man ni panahon sa buntag o gabi. Buntag o gabi. So doon mo operate ani. Na. Sige. Nam siya atong mga volunteer sa diri na siya atong BPSO. So dako din tabang Kap sa mga pasilanon nga kaning nga atong nga gi-avail nga disinfectant chamber labi na sa paglikay sa tamang jud kay magamit sa ni puhon sad mo bak niya manyo normal na ta. Dili na necessary kinahanglan na diri pwede ra siya i-install na mo adto sa barangay. Opisina before ka mo adto sa opisina or sa health center amo ni install dito. Gani og mo sugot ang council kung namyuon nga kung mahimo mo add-on lamig usa. Okay. Kap, pwede mo testing kaya para ito ipakita. No, mga kasupra itong testingan kini mo nga. Okay. Musod ta no atong super. O say kuan ni mura po di siya kanang kuan. Okay, sensor. Pamagi ani mga super. Musod na sa mga 5 seconds. O sa ana na Kap, kamot.
Oh. Okay, so da. Okay. Wala na pahangin, no? Nga mo nagawa sa sopa dili siya. Pero na chemicals nga mo kuha na. Oh, more na chemicals. Niya dayon. Mura magdi. Okay. Si ma'am, kasi o ani ka. Sa Ang gani. sila may supplier. Philsip. Okay. Sir, murag kamo pang kamo may ni supply sa barangay ni sa no, nya murag duha pag barangay ang atong natagaan ni. Kani na Bill. Pugon Pardo og kani og sa City Hall amo sa tong kami sa donate ato. O sa ito panganto, sir? Mark Balamon, Balamon asa sa Philsab. Pilsab. Sir, o si disadvantage ug advantage aning maong nga kuan kani maong disinfectant chamber sa karon sa COVID nga atong gagi sinetik nga crisis. Ang advantage sa niya is that at least ang tanang mo solder make sure na to nga ma-disinfect sila para di makatakod sa ubang mga tao. So, if ever good pa yung mga walaing barangay nga gusto mo abel ano sa pamagi. Pwede na sila mo tawag sa Philsab na aman sa suroy sila diri sa Pasil na may sticker diri, contact number na to. Or QR code. pwede po nila nga kaning kung tagot ang barangay Pasilo kung usa pod ka dako importante ang tabang kini mo ang kuan kani maong disinfectant chamber. Dako gyud kani sa tabang kay number 1 gawa sa ma-disinfect ang mga kuan diri, ma-minimize na nato ang mga nagaog sakit. Make sure nato kay labi na diri sa Pasig na sikit-sikit. At least dili na ma-spread ang atong virus. Ang kaning sir kani siya same kung kas Manolo Portis Bukidnon, di ba mo naman to ilang kanto kanang tamakanan nga floor mat. Mabuta bag same lang ilang kuan. Kani siya ang ma-disinfect niya di lang sa tibok lawas as ay tiil kay tungod nani siya pressure. Usog ang pressure niya nga maabot even padung sa imong tiil. More sensor no. Din siya para dili na no way contact. So iya lang dapat iyang kamot or iyang naong kung gakupot siya na siya gikuptan pero iyang naong mo on na siya ang sensor then mo disinfect siya for 5 seconds. Bisan pag nagyadang pagkaon mo sud ka way problema. Wala problema. Nya ang gamiton nga disinfectant ani nila cap is katong organic. So dili siya makadaot sa lawas. I see. So mani mura siya ganang kwaso kanang gamay lang mura siya groom niya. Pag suli mo ang kualang imong palad mo i-kwento taplak mura imo lang i-kwan tapos musod patungod lang. So mani ato panawagan sir sa imong awhag pod sa kani mga barangays nga mamahimong magatabang pud ni ngani nga kwan nga kaning kahimanan. So katong mga barangay na interesado nga naa sila ingani nga device pwede sila mo contact na mo through sa among sa Facebook under Philsab Innovations or pwede sila mo check sa among website www.philsabinnovations.com. Okay, salamat ka sir. So ato na lang kita gahigayon no kay tungod kay ato mo nilabi mga super niya kani siya murag a sort of kanang pag kuan kay ang barangay Pasil amoy ni palit ani no para sa katawhan o kanira sa barangay Pasil o paghatap po paglikay sa COVID labi na nga adi malakihan kining COVID wa dito ni may paning atong hinigugma kani adto nga kung mag-away magbuwag magkita na pero kining COVID wa gid pasilan may gala. Anyway, yan ako Director Mentes Barangay Pasil kini ka Super Benji Talisik mayog gagabi.